Manan. So sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa kaawit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Riza. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Paalam na aking mahal. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usay ka babae nga taga Carcar City, Cebu. Hanggat magtatampo, nagdasangan nga Riza. Recorded by Radio Mo TV. Risa, ano mo? Asa ba? Ano yung bugtod? Kanate, kuyog ta. Mag-unsa din mo dito gaw? Suroy lang good. Pangin ba? Sige na ti, mga to na ta. Sige ta na. Asa mo pa ingon, Riza? Mo ato migbungtod ma. Pagpahangin rami. Ang imong mga manghod ha. Ayaw pasagdi. At imanagid na. Ma. Ganahan ka imo manglaglaag sa? Hindi to sa bungtod good kay hangin ba? Ya, makita to ang tibok syudad. Ito dito. Noon sad. Asa mo, Riz? Ato migbungtod, Joseph. Uy ko ninyo, be. Dali. Indot tagi tini, uy. Presko kayong hangin. Magad. Ang imong mangmudog. Ang imong igagaway. Lingaw kayo nga, nagsigig dagan-dagan dito. Maulagi. Naunsa ka, uy. Sige mo kagtutok na ako. Gwapa umudi ka, Riz. Joseph. Pwede ko manguyab mo, Riz. Ha? Ay kasako ha, pero gusto lang ko mahibaw ka nga. Bagay kong nakagusto niyo. I love you. Joseph. May chance ka ko nimo, Riz. Makalitan man sa tarimo, uy. Manguyab makagalit diha. Ako panahon-ahonaon ang imong gisulti sa ha. Mauday nga magsigig pa dool si Joseph nimo kay naibog din na siya nimo. O lagi tay. Wa gid ka agwanta nang uyab gyud. Unya, imo nang gisugot eh. Wa pa day uy. Ngano man? Dili ko ganahan niya. Okay ra ba ya, day? Kay buotan bis Joseph. Aw kun mauna, sugta na lang nati. Aron sa makasuway sad kag uyab-uyab. Tinood ka, Riz? Imo na kong gisugot. Joseph. Uyab na ta. Salamat, Riza nga. Huwag ko nimo pa ito sagdugay. Salamat kay kayo. Recorded by Radio Mo TV. Sige naman lagi mo kuyog-kuyog anang Joseph Riza. Usa man uyab mo? Ma. Kinsa naguyab-uyab? Ay da, kini si Riza ba? Uyab man din ni silang Joseph. Oh, mau ba? Wa mo masuko, ma, pa? Nga nagkauyab ni Joseph? Awa man kay buutan man sa nang tawhana. Okay ra na, oy. Wa mo sa naibisyo to, Hana. Salamat, ma, pa. Kay nakauyon na day mong Joseph. Mayo day. Kay, wa isupak ang ikan na, Riz. Nalipay sa bito ko, Joseph. Nga ilari kang nagustuhan. Mayon tagili ka mausab, Seth. Tigid ko mausap. Hangtod sa hangtod na niya akong kabuotan.
Ni ama lagi ka sa amo, Saf. Wamugod ko'y lingaw sa bahay, Riz. Anhila ko din sa inyo, aron matabangan ti ka sa mga lihukon din, Okay ra pwed. Sige. Abangi ko kay dagan kay kog trabahoon gon. Saf, gabi na ba ya? Mauli na uy. Di ko mo pa uli, Riz. Ha? Ang ano dili maka mo pauli? Di, ini ba ya? Nya, morgyapon, ini ka ugma. Muan higapon ko din sa inyo. Anhila ko matug. Ikaw god. Ugma sa hapon lang ko mo pa uli. Mupauli na ko, ha? Ako na lang kay ihatod sa gawas kay nasa ko'y paliton. Ah, sige. Aron sad, di ko laayan. Unya, dinhira ko kutob sa fa. Kaya nakipaliton diha sa tindahan. Ah, sige, Riz. Basig ugma, mubalik ko sa inyo. Sige. Ang anong lain man kayo tinanawan ng mga tao nga akong ikasukat? Day, Risa. Di makagikan, day. Na ako'y gipalit sa unahan na. Ay, mauba. Sige na nga. Sa ilo lang ta. Ay, kadit kayo, day. Usap ni siyang. Ay, Nakituyo na ako na? day. Tinuod ba nga minyo na ka? Ha? Kinsa may nag-ingon na? Ay, mao man ni tabi-tabi din sa itong dapit god. Nga minyo naman kuno ka. Kaya di ipo naman kuno ng laki das inyo. Nagduog naman kuno mo. Unsa? Oh, ngano naghilak-hilak man ka? Agwantahan na. Lain man kayo itong mga salingan, magkod. Pataka nagtabi. Mayo kay bubuhat-buhat og storya. Niipon ako nun ako ang laki. Oo. Di ko na malikayan nga maunay mabati ni mo sa mga tabian. Kay magsige man na og ani si Joseph Dennis ato. Pa, Ako pa ni mo no, buwaga na ni mo si Joseph Risa. abi ba na ako nakagusto mo ni Joseph pa? Nganong imo mo siya pabawagan ako? Sa una, nagkauyon ko ana niya, kay buutan naman. Pero karon, wala ko ganahan ang tawhana, oy. Nga naman pa. Wa man ay planos kinabuhi. Wa man na mangitag trabaho. Ginaharam na siya magsigig tambay. Mauna, Risa. Dili maayo nga siya ang imong mabanaw. Kay wa kay kaugmaon anang tawhana. Maong buwagin na, ha? Ma, Buwagi na, Risa. Kung di ka gusto nga masuko ko nimo. Ang ganong nagigpanurim ka na ko din sa bungtod, Riz. may tuyo ko ni mo, Joseph. Oh, unsa man na? Uy, Riz. Unsa kay? Nihilak mo ka. Makigbuwag na ko ni mo. Ha? Nga naman. Anong imo mong kabuwagan? May saba ko nimo? Wa kay sa, Joseph. Pero gusto sa akong mga ginikanan nga pabawagan ka. Abi ko ba, nagkauyo na sila nako? Sa una, okay rin nila nga nagkauyab ta. Pero karon, dako na silang supa kay standby ka. Wa ko na ko'y maayong kaugmaon ni mo. Unsa? Unya, masugot ka lang ha, magkabuwag ta. Supak sa kong kaboboton nga makigbuwag ni mo. Pero kinahanglan nga ako ni buhaton. Risa, I'm sorry, Joseph. Love ti ka. Pero kinahanglan nga ako kang buwagan. wag ko'y mahimo kung unay mo desisyon. Pero, mahangyol ko ni mo, Riz. Unsa man, Mahimo ba ka na akong magakos? sige. Kay mao na kini ang katapusan na itong panagsulti. Dili na ako magpakita pa ni mo. Risa, I love you. I love
you to Joseph. Bisan supak sa akong kabubuton, pero kinahanglan nga akong buwagan si Joseph. Aron na sa magmalinaw ng akong pamilya. O balikay na sa bus mga libakira sa among lugar. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga ikalang kaagi ni Risa nga taga Karkar City uban sa awit ngayon kapangayo. Awit karikulahan paalam na aking mahal. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yudres lang na ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Cebu City. Apan anak karon sa Dubai, UAE. Ang ato matatampo nagdasagan nga Risa. Recorded by Radio Mo TV. Day! Ngano ka, uy? Ngano ka? Gwapo kaayo si Kiefer. Grabe! Kiefer? Oh, good. Kanang campus crush din, ba? Kanang maayo ka mo basketball at the same time, bright sad. Aw, ang pangutana, tagdon ba ka? Day, paningkamutan ako nga iyagi kong tagdon. Someday, magkakami na ni Kiefer. Well, good luck, Day. Day, gitagad na ko ni Kiefer. Mao ba? Mayo hinuon. O ang pinakanindot nga balita, makikistorya ko no siya na ako. Iniguman sa klase. Mao ba, Day? Ay, naklaro na kayo, Day. Manguyab gina ni Oh, mo. I told you. Maako ra gyud na siya. Oh, kumusta man ang imong pag-eskwela, nak? Okay raman, ma. May uyab ka na? Ha? Wa pa mo, uy. Ngano ko daw nakapangutan naman ka? Walang. Tingali bag na ana di ay, unya, walang ka musulti na ako. Oh, dili raman hinuon ko masuko. Kay natural raman gyud na. Ang importante, gamuhuman ka gyud sa imong pagtuon. Na, wa pa na sa kuna-huna, ma, uy. O, gag-focus lagi ko sa akong pagtuon, ma. Kontento naman sa ko sa akong best friend nga si Peachy, ma. Maayo hinuon. Enjoy lang gyud ha. Mintras batanon ka pa. Thank you, ma. Kumusta, Peach? Oh. Uy, nga naman to, Peachy? Wa man managad. Mura man to, naglagot na ako. Na ako isa? Peach! Peachy! Sunod man ka na ako din he. Nga naman ka? Nakikalagot na ako? Wa. Kunwa pa. Nga no ingon ana man imong tinagdan ako. Wa pa ko sa mood nga makikistorya nimo. Pes dili ti kalungan kun dili ka musulti na ko sa tinuod. Naglagot ko nimo. Nga naman, unsa lagi sa na ako? Nakagusto si Kiefer nimo. O ang rason nga makikistorya na siya nako tungod kay gusto siyang magpatabang nako nga manguyab nimo. Unsa? Og may mo huna-huna nga mopatol ko niya? Peach, dili ko ingon ana nga klase sa pagkatao, uy.
Hausa pa best friend ti ka. Dili di ka una yun, uy. Sure ka? Nakaila ka na ako. Best friends na, Peach. Ug dili ko makahimo sa pagpasakit nimo. Amawa. Nganong ako man sinatrip pa ni Kiefer, uy? Well, sorry na lang. Kay dili gyud ko mupatol nimo, Kiefer. Siguro kung dili pa lang ka crush ni Peachy, tingali may chance pa. Kinsa man eh? Unregistered man? Hello? Hi, Riz. O ba ko magadisturbo ni mo? Kinsa ni? Si Kiefer ni. Ha? Kiefer? Nga, gisulti naman tingali ka ni Pichi. Nga, nakagusto ko ni mo. Actually, siya mo yung naghatag sa imong number na ako. Unsa? Okay na magig-friends ni mo? Day, sorry nga akong gihatag ang imong number ni Kiefer. Nganong wa man ka mananghid na ako, Peach. Sorry na, good. Naluoy man sad ko niya kay sige pamugos. Bisa na. Nananghid lang unta ka na ako. Day, Risa. Day, ila-ilahan na lang good na si Kiefer. Ang tinuod, bagay man sad mo. Kunya sa akong tanaw, buutan pud siya. Kung nabalaka ka na ako, please, ayaw ha, ayaw. Na-realize na ako nga okay ra jud. Dawat na nako nga ikaw gyud ang iyang nagustuhan ug pili ako. Mao nga favor lang, please. Dili ko mamugos nimo nga imo siyang sugton kung manguyab siya nimo. Pero please, hatagin siya chance nga magkaila-ila mo. Kung mo work, maayo. Kung dili, at least, doon na mo'y chance nga nagkaila, di ba? Peachy. Recorded by Radio Mo TV. Muna, Risa. Ang tinuod, dugay na kay kung nakagusto ni mo. Doon na pa ko chance? Kiefer, hatagi na kong time nga ila-ilahon kag maayo ha. Wa ra man ka magdali. Hila ka blaka, Riz. O man ko magdali. Andam ko magpaabot kanusa ko ni mo sugton. Kanusa ka maluin ako. Salamat sa pagsabot, Kiefer. Pila naman dahil mo kabuhan nga nanguyab si Kiefer ni mo. Huwag yapon kay plano nga imo siyang sugton. Peach, Kung ako'y imong gikabalakan, ayaw lagi. Okay naman good ko. Okay na ko, promise. sure ka? Sure, oy. Naibaw man ko pa. Nakagusto na sad ka ni Kiefer. Kisam sa dili makagusto anang Kiefer oy nga aside sa gwapon na. May pagyud na mong duwa o basket. Grabe pagyud kaayo mo effort bisag nanguyab pa lang gani. Peachy, Mao na, girl. Kung nakagusto ka niya, then go. Sugta siya. Andam ko mo suporta sa imong kalipay, best friend. salamat, Peach. Ni mo? Oh, Kiefer, kita na. Yes! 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 I love you, Risa. Isaan ako ni mo. Dili tagi ka pasakitan. Salamat, Kiefer. Nisalig ko nimo. Day, 3 years naman daay mong Kiefer, no? Yes, Peach. Dali, ragid kayong panahon. Mura lang kanus atong gisugot na ako siya, no? Maog yun. Sus, walang hibawin, no? Nga ako, mao man ang na-crush gyud ni Kiefer sa una. Pero karon na himong suod nga higala. Og best friend pa gyud nimo nga uyab niya. Peach, Uy, saan ba imong naong? Day, ayaw lagi kabalakan ako, eh. Every time ba nga muhisgot ko ni Kiefer, no? Mausap giday na imong aura sa imong naong. Day, wa na lagi taon ko maibog anang Kiefer. Imo na siya, uy. Usap pa, nalipay rasad ko, no? Nga nahimo na ko siyang suod nga higala karon. Babe, pasensya na ka ha. Huwag kay ko'y time ni mo ron. Naibaw na ka.
Graduating ko. Busy na gid kaayo. Ayaw ka bala ka, babe. Nakasabot na gid ko. Mo, testimony gyud ko ana, Riz. Classmate baya gid mi anang imong uyab. Siya gyud ang pinakananing sa among section. Grabe. Siyempre, Pits. Kinahanglan ko maning kamot nga makagraduate gid ko. Aron nga makapangita dayon kog nindot kay nga trabaho. Yan ikaw man, magtigom dayon ko, then magpakasal dayon mi sa akong pinangga nga Risa. Kaswerte. Kaswerte gyud mo Risa aning Kiefer. Anugon lang kay wa gyud maako. Amaw gid ka, Pits eh. Joke. Joke ra oy. Siyempre, ako'y pinaka number 1 supporter niyong duha sa akong best friend nga si Risa. Thank you, Peach. Babe, nagimi importante kaayo nga kuan. Anong buhatulon karon dito sa school. Project ba? O mo'y nasabutan na mo nga adto na mo himuon sa ilang pitsi. Tuloy mi kawok dito. Okay ra nimo? Ganong dili man. School project man na. O kinahanglan na aron makapasar ka. Basig ganahan ka mo uban. Babe, no. Dili ko gusto nga ma-distract ka. Usa pa, wa kay angin kabalakaan ako, eh. Dako kayo pagsalig ni mo. Thank you, babe. Nga naman is Peachy. Tao-tao naman nga, wa na magparamdam na ako. Unsa man kinahita po aning bayhana? At tuon ako sa ilabi. Mabdos ko. Unsa? Mabdos ka? Ores. Magpasaylo ako. Si Kiefer mo'y amahan sa akong kisabak. Unsa? Last week lang ko nahibaw. Hinungdan nga, wa na ko magparamdam ni mo. Tungod kay naglibog man ko, unsaon di ka sa pagsulti. Peachy. Sorry kayo, Risa. Sorry, best friend. Paminawaon ako. Para unsa pa? Bisag unsa pa isulti nimo nako karon, Kiefer, dili na ko mutuo pa nimo. Kiefer, nisalig ko nimo. Kay mao akong pagtuo nga dili ka makahimos pagpasakit nako. Pero nasayop man di ay ko. Kutob na di ka storya pero wa kas buhat. Risa. Ayaw na! Ayaw na! Dili na ko maminaw pa nimo. Magkalimtanay na lang ta. Mas nagkinahanglan si Peachy nimo tungod kay may umaabot na mong anak. Risa. Grabe kasakit dawaton nga gibuang ka sa tao nga first nimong gimahal ug sa imong best friend nga gitratar nimo nga mura nag-igsuon. Humana tong hitabua, ako na dayong giputol tanang connections nila. Giblock na ko sila sa tanan akong social media accounts aron wa nang ko'y balita pa nila. Ug human ko ni graduate, naningkamot kog maayo aron makalarga dayon ko dinhi sa Dubai. Ug ang kuno nako, bisan og tulo na katuig ang nakalabay. Pero hangtod karon, presko paghihapon kaayo ang samad sa akong dughan. Mugna silang pagkaitor nako. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga higalan kaagi ni Riza nga taga Cebu City apan di kasamtangan nakaroon sa Dubai, UAE. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit iragulahan, Broken Hearted Me. No! Kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada.
sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Dumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si RJ. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Huling sandali. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Inayagan City of Naga. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Archie. Recorded by Radio Mo TV. Ma, imuha ni para palit og sudan nato. Ay, salamat dong, RG. Ay, kumusta man ang imong pagpamasahiro? Okay naman ma. Nasa gamay nga kita. Sa akong tanaw ni mo, nalingaw raman kas imong pag-drive og motor. Dili na day ka mo squilag senior high. Uy, muskwila ko mo eh. Nagpa-enroll na mo kay ko. Aw, mao ba? Nakalingaw na ko drive motoron ma. Kay wapa mo sa klase. Ay, sa ato pa, nag-skwela ni mo, adi na ka maghabal-habal. Aw, maghabal-habal gyapon ko ma. Kung wala ko klase. Aron natay palit og sudan ako ba. O nasa ko ibawon sa eskwelahan. Ah, salamat, nak. Ma, ug mapuhon ba? Pukawag ko sa iyo ha. Nga naman. Sugod na mo sa klase nako. Basig malate ko ba? Nala, sige. Pukawon ra ka na kog sayo. Laina ning ni atas bagong eskwelahan eh. Maglibog mo ta kung kinsay atong duulon. Wa pa kaila din eh. Ay. Boy RJ! Is that you? Uy! Is that you? By Noel! Is that you pa? Ikaw son eh! Bangag sa ilong. Ikaw mo din ako tao ni, wey. Ang gwapo ni mong iko. Di kami ka din eskwela ba? Kay, wa may laing eskwelahan sa senior high. Hindi niya naman. Mausad. Abi ni mo no? Lipay kay ko ba nga nagkita ta. Ako sa boy. Ha? Uy, tarong. Da. Ikaw gino. Lipay sa kay ko ba? Kay na ako isuod din eh. Dali na. Atong pangitaw na itong room. LG. Just kanang gwapa, uy. Ano ba sige, sabot. Classmate na to. Sige, kuhan ko. Nana tong picture. Okay, class, everybody. I am your teacher for the semester. By the way, I'm Chess Ann Pipino, so you can call me Miss Chess Ann, okay? But before we start, please introduce yourself first. Kayo na ba? I'm Noel G. Burinaga, 18 years old, from Talisay City. Uy, ikaw na, uy. Ako na, day. Hello, everyone. My name is RJ, 18 years old. Hello everyone, I'm Colleen, 18 years old, taga Haklupan, Talisay City.
pa niya, oy. Ay, RJ. Naarabo ko yung nabantayan mo ganina. Huh? Unsay mong nabantayan, bay? Sige kag tutok ni Kulino eh. Takar mo kay. Di mo gud siya nga akong gitutukan gud. Atik-atik pa gina siya eh. Unsa man? Naibog ka ni Kulin? Unsa no? Wa, uy! Ibog taon. Bantay bitaw? Asa, Miss Bay Noel? Wa ko man maabot. Uy, si Kulin din ako. Naglingkod og way kauban. Akong doolan bi aron magka-close me. Hi, Colleen. Uy, RJ. Hello. Bago di ka ining eskwelahan, ha? Bago pa gyud. Kay gikan man ko sa laing eskwelahan gud. Aw, parehas dita. Nice to meet you, Colleen. Nice to meet you too. Recorded by Radio Mo TV. By the way, come din na. Ako ba? Lagi ko yung nabantayan ni mo eh. Nasaan? Oh. Sa may nabantayan mo na ako ba? Pero may nagkamali pa yun. Yay, kay crush no. Kisa mas guno yung crush. Sus! Tikatik pa gina siya eh. Na-crush ka ni Kulin. Di ba? Ako? Na-crush ni Kulin? Ang buang diya. Kay klaro na kayo-kayo. Sang tugan lang good. Bitaw, bay. Tinood ang imong gisulti. Da, tara. Na-crush bitaw ko ni Kulin. Hawa? Bawaan ka sa? Pero, mao lagi, bay. Di na ko ipahalata nga na-crush ko niya. Kaya basig, masuko niya sinako. Noon siya man taong ko eh. Puro magkagdi laki, ana. Ha? Pangitag paagi nga makapanguyab ka niya. Hi, Colleen. Uy, ikaw man gud na RJ. Dili ka busy? Nga naman unta? Akuan, kanang, ako unta kang librehon ng snack, kung okay lang nimo. Okay naman. Kadiyot sa aha, kay ako sa ding humanon akong project ha. Ya, kumusta naman? Nakapanguyab na kang Kulin? Wa pa ba yun? Nagkuyog ba mo ganina nga nag-snacks? Uyog o pag hindi kakapanguyab niya? Di lang sa nato pakalitan, bay. Ako sa anaron. Hoy. Ingon ka na kay isulti na ko. Sulti dayon kay mo pauli na ko. Kuan ka ng... Kuan din ba? Ay nagkalain sa kong isulti ni mo, ha? Unsa man din na? Isulti na. Mahadlok nugod ko nga musulti ni mo ini kay... Basig di na unya ko managad ako. Grabe sa danang dili managad, uy. Unya, di ka masuko na ko. Dili lagi. Unsa man din mo isulti na ako. I love you, Colleen. Archie. Tinood bitaw. Crush man di ka since first day sa atong class. Sure, uy. Lagi. Wa ko magbinuang nimo. Unsa man din imong ganahan ako? Lovable mo gud ka. O mas cute ka kung masuko. Atik sa day. Tinood bitaw. May chance ka ko nimo, Colleen. Sorry, Archie, ha, pero dili pa ko gusto musud anang butanga gud. Gusto ko nga mahuman una na ako ang akong pag-eskwela. Sugto lang gud ko. Di bitaw ko maghasol nimo. Sorry gid kaayo. Dili pa gyud ko musud anang uyab-uyab. Okay ra, Lin.
Paabutan ti ka hangtod nga mahumantag eskwela. Dali ara sa panahon ba isa? Walang hibawi nga college na ta. Maugid bay? Nya, kumusta naman muskulin? Mauragyapon bay? Wapagid bay magkauyab? Ha? Wapagid kanya sugta nga college naman ta? Unya, senior high pa kanya ng uyab? Wa palagi bay? Okay na, okay na. Palua pa lang. Lin, kamusta naman itong akong giingon mo? Dili pa gid ka muhunong sa imong tinguha nako, Archie? Di ba niingon mo kunin mo nga andam kong magpaabot? Basin pa di ay. Maluoy na ka na ko ron. Kay college na bita. Maayo tingali nga muhunong na kasi mong tinguha nako, Chi. Ha? Nga naman. Basin ba og masakitan lang unya ka sumaabot. Dili. Di ko mahunulin ng tod nga. Di ko na musugton. Unya, makapaabot ka na ako nga mahuman ko sa college? Bahala na. Paabotin ko na higayon ha. Archie. Ay, salamat. Umanagid ko sa akong assignment. Ah. Makalingaw lang una akong cellphone, be. Kadiyot. Una ko matug. Unsa man ning niya sa Instagram? May uyab si Colin. Nganong imo man gibuhat ako, Colin? Pasaylo ako, Archie. Abi man ako. Unya na ka mag-uyab-uyab. Kung mo graduate na ka sa college. Ug naghinam-hinam ko nga moabot ng higayon na aron imo na kong sugton. Unya unsa man ni ron? Ako nakita sa Instagram nga naanam di kay uyab. Ganong imo mo kong gipalaom? Wa ko mahigugman ni mo, RJ. Oh. Friend, lagi na akong tanaw ni mo. Ug wa na ilain pa. Sado pa. Baliwa lang day ang imong giingon ako nga makapaabot ba ko kung mahumantag college. Imo lang di kong gipaasa. Dili ba niingon ko ni mo? Nga basin og masakitan lang ka sumaabot? Kaya akong nasuta nga wa giday ko'y gugma ni mo. Akong gusto nga muhunong na kasi mong tinguhan ako kay wa ko'y gugma ni mo. Pero nagpadayon lang gihapon ka. Tungod kini gugma ko nimo. Og nilaom ko nga kung mahumanag ang college, imo kong sugdon. Sorry, RJ. Gisakit lang pining imong gibuhat ako, Colin. Sakit kini. RJ. Sige. Ay kabala ka. Di na ko magsamok nimo. Og mao ni ang katapusan akong pag-istorya nimo. Hindi mapigil ang gisakitan ko sa gibuhat ni Colin ako. Og sukad atong hitabo wa na gid ko mapakita niya. Sa mga karon, nagpadayon pagyapon ko sa akong pag-eskwela. Og dinhi lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Artman. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni RG nga taga Inayagan City of Naga. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagkulahan Huling Sandali. Kahit sandali. Ang mga kaagi gibuhatan no doha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit.
Yadres lang nining tulumanon, handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan so sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukin tigpaminaw nining handumanan sa sakawin. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Robert, sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan hanggang ngayon. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Robert. Recorded by Radio Mo TV. Day, kinahanglan ba giday ka mularga? Kinahanglan. Kay dili ta magbuhi din ko parehas ng duha magtambay lang diri. Pero, day, Robert, nahimo ba? Sabda ko. Kining akong buhatan para ni sa tong mga anak. Ilang kaugmaon ang akong gihuna-huna. Sige daw. Kung magsaligtas imong kita ang imong pagpamasahirog tricycle, makasapat ka na. Ang taon pa lang daan. Sunod abis klase, tulo na sila kabok mang eskwela. Wa ba ginan imong mahuna-huna? day, Luna. Isalig ko nimo ang mga bata. Ikanibahala nila sa tangwa ko din Gipug nga nung tanim mo imong asawa, bay nga mularga? Lisod ba yoy? Di mo gud siya magpapugong. O diyag makakita tog lain nito. Awa, kung mahimo pa na bay. Iya man ang kagustuhan. Oh, bay Robert. Kumusta man mo diha? Okay rami diri day. Okay rami sa mga bata. Maayo hinuon dong. Imingaw na ba kay kunimo? Agwanta lang sa good. Dali ra kayo ang dagan sa panahon. Tuod ay Robert, sunod semana, magpadako niyo sa akong unang sweldo ha. E ganay bahala sa pag-budget niya. Oh, day. Salamat. Magunsa naman ay katuig si Alona dito sa gawas. Pero, nagkadugay sa dito, tagsan naman lang sa kaayos sa munawag na ko. Sige na lang. Gwantahon na sa ginako. Sa katuig na lang bitawang pabuto na ko ug makita na miyan Alona. Lingawas si mong asawa dito sa gawas, bay, no? Makita agad nga malipayon siya, bay. Oo, bay. Nabaguhan sa tingali siya, kay lahir magid kaayo kung nakas gawas. Ah, dili, bay, oy, kuan ba? Naman siya ay kuyog pirme nga iyang ipost sa Facebook. Sabay? Wala ka kita sa iyong mga post. Wa man. Namaw na. Wa mo gud kay update gud. Naunta kay imong cellphone o Facebook para updated ka. Dili kay magsigir kay panghuwam si mong anak. Bay.
In town, uy. Mura na mag-isamok na ko din karon. Nagtrabaho in town ko din uy, Robert. Day, igo mo lang kung nangutana ni mo kung kinsa nang imong kuyog. Kauban ako. Kinsa man di ay? Nagduda ka na ako din Day, igo ra ko nangutana. Sige na, sige na, Kasama ka sa kong trabaho din na. Day. Recorded by Radio Mo TV. Wa pa bagid manawag sa mama nimo? Wa man pa. Wa palibak pa ay. Nanawag na. Be, ami day. Hello. Robert? Oh, salamat nga nanawag ka. Abi na kog di na gyud ka manawag nako. Sorry ha, Robert. Pasensya na ko na init ko ni mo itong last tawag na to. Mansaon nga, kapoy na ganing ikos trabaho din Unya, layo pa ko ninyo. Unya, gidadahan pa ko ni mo dili mao. Sorry, day. Gimingaw lang jud kay ko nimo. Parehas bitaw ta. Pero dong, sige lang. Gabayng antos na lang gyud, mauli na ko. Pabuton ti ka, day. Mahal kiti ka. Mahal sad kaayo ti ka dong. Day, salamat in taon nga ni Anigid ka. Kimingaw na jud kay ko nimo, day. Gimingaw sa kay ko ninyo. Mga anak. Ma. Nak, nakoy daghang pasalubong ninyo. Dali mo. Luna. Robert. Day, pila na lang kadlaw ug mahuman ang imong usa ka buwan kapin nga bakasyon dinhi. Dili pa pwede nga din lang ka mobalik. Dong, dili pwede. Wa ka makakita sa kalipay sa mga bata. Sa dihang naana sila mga butang nga ilang gusto. Dili pareha sa una. Nakutob sila mo tanaw sa ilang mga classmates. Kay kita, wa tay kapalit para nila. Day. Sige lang, pasensya na ka. Ako man ta ang butang pasabot ba nga ako man ta ang lalaki pero ikaw mo'y naning kamot ug maayo para namo. Dili ko na iksapayan, Dong. Dako sa kag natabang sa tong pamilya kay sakto nimo sa pagpadako ang atong mga anak. Nagdako sila nga matinahuron og kana tungod nimo. Alona. Okay ra ka day? Ambot. Kakalit mo kong giluod. Mabdos ko. Tinuday? Nalipay ka? Tungod ani, dili ko makalarga. Buset! Aluna. Karon nga 2 years old na atong anak. Malarga na kong balik. Day. Unsa nasad? Pug na nasad ko nimo? Sa duha ka tuig nga nag-standby ko din ni Robert. O sa may nahatag nimong kaayuhan namo, ha? Nahatag ba nimo ang gusto sa mga bata? Kontento naman ka makakauntag katulos sa kaadlaw? Aluna. Gusto ko mo magsadili. Dili ka makabuot nako.
Unsa? Tagsa na lang kayo manawag si Aluna nimo? Bay. Delikado. Basi nakakita na yun na siglain dito, bay. Bay. Pa, naini-chat na ko ba? Murag para imo maning chat pa? Jerome manipangan? Ha? Bika no? Palihog kog ingon sa imong papa nga dili siya maoy tinuod nga amahan sa inyong kamanghuran kundili ako. Doon na may relasyon sa imong mama dinhi sa gawas. Kinuo ko. Unsa? Sorry, Robert. Nakasa ako yung matinhidog kay... Nagtao ko nga ikaw mo'y amahan pero sa pagbintana ko sa mga adlaw. Dili di ay... Ganong nakahimo man ka na ko ini, day. Sabi sa na ko nimo. Sorry, Robert. I'm so sorry. Paulit din sa ato. Ug undag sa imong trabaho diha. Kung di gali ka mo pauli, but ipasabot nga mas gipili nimo ang imong laki diha kaysa namo nga imong pamilya. Robert! Bakit di magawang limutin? Sakit kayo para nako nga ni upat na katuig ang bata unya diha pa nako mahibawi nga dili day akong may amahan. Hangtod karon nagpaabot ko sa pag-uli ni Aluna dinis Pinas. Andam ko sang dawaton ingon man ang bata tungod kay para nako ang mas labing importante ako mo'y nailhan sa bata nga ako mo'y iyang amahan. Pero kung dili gyud gani siya muuli, buti pasabot, mas gipili niya ang iyang laki. Kay namo nga iyang pamilya. Dili lang kutob ug daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan, kaagi ni Robert nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nag-ulahan hanggang ngayon. Ang mong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong kitapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Sakitan lagi sa kong likod. Grabe ka na kagtrabaho. Pila ka adlaw na ko na nagsikip overtime pero mura magwa man ni kahumana ning trabaho aw eh. Berad! Bay! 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 Niya pa trabaho no? Huwag niya pa yung mga papilis nga pirmahanan. Ha? Kadaghan ko na ni God. Papagayo man ning ako mga gipang trabaho. Ano silain? Ha, unsao man nga, gisugo naman ko. Siya may naghatag ini? Si madam ay. Di na ni mahimo da. Ako istoryan si madam ini. Nagreklamo ka? Dili man sa ingon nga nireklamo ko, ma'am. Pero, madam, naida kang relax kayo ang trabaho diha, oh? Nga daw sila may sangunan na ako ang trabaho nga naaman ka. Pero daghan ko trabahoon, madam. Sa mga miaging adlaw, daghan kagi pabuhat nako. Kadaghan ba ni mo reklamo? Kung gikapoy ka na, paghatag og resignation letter, kay pirmahan ako dayon. Madam.
Unsa? Ni-resign ka? Oo. Kapoy na kayo eh. Wa man ko'y problema kung hatagan ko og daghang trabaho ba? Ang ako lang unta nga, fair lang unta ang tanan. Pait ka nga mong head eh. Pero ako ra may makit-an permi. So, sa ato pa, pareha taan nga way trabaho. Ha? Kay nga naman, Davibs? Gitaktak ko sa trabahoan. Unsa? Nga naman? Kaanugon ko sa imong posisyon? Anugon gid unta. Pero unsaon nga kung makauban, dili man mo patuon ako. Trabaho na ko ang pagbuhat og presentation. Pero ilang hilabtan kay OA ra kuno kaayo. Basin kuno mo atras ang mga investor. Ang resulta, pag human nilag usab, wa mao yun ni. Unya, gisuway na ko pakita ang original na kong presentation para makasabot sila na uyunan. Mo ba? Unya, anong gitaktak man ka? Kinagbut-buot ko na ko. Sila na gani giluwas mo pa yung nag-iningon ana. Maayo rasado eh. Kapoy sige trabaho anang way maka-appreciate sa tong trabaho. Marag pareha kita nga wa makauyon sa trabaho. Unsaon ka nato ini no? Ay, pagnegosyo na lang mo. Unsa pa? Negosyo. Kamong doa ni Vivi, magkasinabot man gyud mo, mas payo pa og kamong duha na lang may magtukod og inyong kaugalingong business para di masayang ang imong kakugihan sa trabaho. Ug sa kautok ka ni Vivi. Ug usa pa, di mo problema kay suod ka imong duha. Lupig pa'y magtiayon ninyo god. Bitaw pa no? Sabuti na ninyog maayo rad. Opa. Bitaw no? Pwede. Sure ka? Kay sugdan din nato. Sige, magsabot ta. Kinahanglan nga hanay ang tanan. Pero Vibs, kinahanglan nga naagyapon ang ato pag sinabtanay sa usag-usaha para dito mag-away. Sus, dili laki. Naibaw ko mo click ni negosyo natong duha. Wow ha? Nindutog dagan na itong negosyo da. Dagan kay tao din sa bar. Good job na tong duha, Rod. Good job. Kung paspas ang dagan aning negosyo ha, magpuno patagla ang negosyo. Kaya ni natong duha, Vibs. Recorded by Radio Mo TV. Bilib na gyud kay ko ninyo. Grabe ka kusog sa inyong negosyo eh. Wala nga grabe may kabisi. Busy mo lang. Wa na gud mo'y panahon sa inyong mga kaugalingon. Ang tod karon, wa po may mga uyab. Aw, kamo na lay pag-uyab ay. Amaw, di pwede uy. Unsa may di pwede? Di pwede kalain. Suod kay ni Bibi. Dili ko gusto nga magubang among friendship. Ay noon sad. Pero paglingaw-lingaw sa mo panagsa oy. Di kay pulos lang mo trabaho. Sakto sad no? Kinahanglan sad gyud nga mo unwind ta. Unsao man ang kwarta kung stress kaayo ta. Hinuon sab? Sige. Unyang gabi manglaag ta. Grabe. Punga ako Ako sad rin. Sige na, mauli na ta na. Yatod lang ta kasi inyo. Sige. Rod, ilangas ko sa kwarto ha kay di na yun ako kaya mo sa hagdan niya ako ra. Lagi. Tana. Ay, salamat. Nakahigda na gitaon. Tupat sa nakali. Huli sa ako Duka na lagay ko. So, goy. Lanutok mang gugad yan. Gwapo man dayan akong best friend, Uy. Vips.
Sure, daan palagi ko. Daan pa ka? Mo na resulta bay, basta dugay nang di makauyab. Parang mong duha ba nga naginaminam na ng butanga. Mo na ni tabo ninyo. Pero ang kuyaw lang ug mamabdos na si Vivi. Mabdos ko. Unsa? Nadungog ko nimo. Mabdos ko. Unsaon man ni nato. Kausara nga, nainahitabo nato. Ug wa ko mahilabti sa lain. Maong sure ko nga imo ning akong gimabdos. Oh. Nagduda ka? Dili din mo madawat? Dili sa ingon, ana. Nagalitan ako. Pero ayaw ka bala ka. Ako nang barugan ng bataa. Salamat, Rod. At least si Papa na lang akong nauna-on. Nahibaw kong makasabaan gid ko. Nahibaw kagod sa conservative si Papa. Nagpakauwaw lang ko. Ay kabala ka, Bibs. Kaslanti ka. Rod. Ready na imo higdaanan. Higda kay aron nga makapahoy na ka. Dinila ko sa sopa. Ha? Dili pwede, uy. Dako man higdaanan. Tapad na lang ta. Sigurado ka? Dili ka kiwawan? Basta dili lang ko rin mo hilaptan. Sorry, Vibs, ha. Pareho rata nga nakainom at tukod. Pero ayaw ka blaka. Hindi na tumausap pa. I know. Og salig pud kaayo ko nimo. Pagkagwapo sa akong baby, oy. Liwat kaayo nimo, Rod. Ako na yung moong junior. Nga naman ko. Sud sa pila ka buwan nga minyo mini Vivi. Lahit naman akong gibati. Excited ako nga makauli kay excited ako makakita niya. Labi na nga nakita na ko unsa niya kapinangga ang akong anak. Na-in love na ko ni Vivi. Siya may akong buhaton ini. Is Vivi? Ha? Sus, dugay pag yung ka eh. Mailo gay na slain ha. Magmahay ka ba? Oh. Nag-joke ka? Wa. Seryoso ko. O love na ti ka, Vibs. Dugay naman sa kong na-in love ni mo, Rod. Pero manhid lang ka. Unsa? Pag usa pa, mahadlok lang sad ko nga maguba ang atong friendship. Pero karon gustuhan man nato o dili, wala tay choice. Way maguba na tong duha tungod sa atong anak. I love you, Phoebs. I love you too, Rod. Finally found someone that knocks me off my feet. Wa damha nga babae nga para nako. Kauban ra din nako permi. Ug wa ko'y pagmahay kay nagkailahanay kay kami si Vivi sa usag-usa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Rod nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagulahan I finally found someone. Oh, I finally found the one to be with every Ang mong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Cain gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanan.